kaigsuunan, kini ang ika-21 nga sesyon sa serye sa Sermon sa Impyerno. Ang impyerno kasagarang maklasipikar ngadto sa ubos nga lubnganan, mga linaw sa kalayo ug asupri ug sa abis. Ang ubos nga lubnganan mao ang nagulat nga dapit din ng mga wala maluwas magpabilin hangtod nga sila moadto sa linaw nga kalayo o sa asupri. Dinhi makadawat sila sa una, ikaduha, ikatulo ug ikaupat nga level sa selot sumala sa mga sala nila. Ang mga linaw nga kalayo ug asupri mao ang dapit diin kadtong wala maluwas makadawat sa ilang silot sa kahangturan. Kadtong nakadawat sa una ug ikaduhang level nga silot sa ubos nga lubnganan, itambong ngadto sa linaw nga kalayo. Ug kadtong nakadawat sa ikatulo ug ikaupat nga level sa silot ngadto sa linaw sa asupri. Ang abis nga akong ipasabot kanimo sa katapusan mo ang pinakalawom nga dapit sa impyerno. Kini usa ka lugar sama sa usa ka bilangguan. Apan kini nga kahiladman dili usa ka lugar alang sa mga kalag sa mga tawo. Kini mao ang dapit diin ang mga daotang espiritu na tanggong. Pagpadayon gikan sa miaging sesyon, makigsulti ako kanimo bahin sa kini nga abis. Kini usa ka butang nga talagsaon nga makatunan mahitungod sa langit ug impyerno nga naa sa espirituhanon nga gingharian. Samtang kita nagpuyo niini nga yuta sa pisikal nga lawas. Usa kini ka butang nga angay natong pasalamatan pag-ayo. Kini tungod kay kita makagiya sa usa ka husto nga Kristohanong kinabuhi lamang kung kita tinuod nga nagtuo sa espirituhanon nga gingharian sama nga atong nakita og nahikap kini sa atong mga kaugalingon. Niining pagiha makabaton kita og tinuod nga pagtuo. Sa dihang isaysay ko kanimo ang bahin sa kahiladman, nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga modako pagayud ang imong pagtuo. Minahal nga mga igsuon, ang abis mao ang gahong din walay ilawom. Kini ang pinakalawom o pinakaubos nga dapit sa impyerno. Ang abis mao ang dapit din ng mga daotang espiritu na tanggong hangtod sa kahangturan human sa pag-ugmad sa tawo. Apan sa akong giingon sa miaging sesyon, ang abis dili hawang o walay sulod bisan karon. Dili maihap nga nahulog nga mga anghel ug mga kirubin ang natanggong didto. Sila ang mga anghel ug mga kirubin nga miapil sa pag-rebuilding ni Lucifer sa sinugdanan. Niadtong panahona samtang napakyas ang rebelyon, ang tanang mga misunod kang Lucifer natanggong sa abis. Ang Judas Kapitulo 1 versikulo 6 kay nagingon, ug ang mga manulunda nga wala magupot sa ilang kaugalingong gingharian kun dili mobiya sa ilang angay nga puloyanan, iyang gitaguan sa walay katapusang mga gapos ilalom sa kangitngit alang sa paghukom sa dakong adlaw. Gisultihan ko ikaw nga pipila sa mga anghel ug mga kirubin nga gibutang sa kahiladman gibuhian kauban si Lucifer alang sa pagtikad sa tao, dili ba? Kining daotang mga espiritu nagdula sa papel sa paglimbong sa mga tao ug nagtutol kanila ngadto sa kalaglagan. Syempre, kining daotang mga espiritu sa katapusan itambong ngadto sa bungaw human matapos ang 7 ka tuig nga kasakitan. Bisan pa ang ilang pagkabilanggo dili makumpleto hangtod sa katapusan nga paghukom. Ang pinadayag Kapitulo 20 versikulo 7 kay nagingon, pagkahuman sa usa ka libo ka tuig, si Satanas buhian gikan sa iyang bilangguan. Sila buhian sa makadiyot paingon sa katapusan sa milenyo nga gingharian. Ilang gilimbungan ang mga tao sa unod sa pagbarug batok sa Dios. Ang Dios unya molaglag ni atong mga tao sa unod nga nalimbungan sa daotan nga mga espiritu sa pagsupak kaniya. Kini mo tapos sa milenyo nga gingharian ug unya adunay dakong puti nga trono nga paghukom. Ang daotang mga espiritu mabilanggo na usab sa kahiladman pinaagi niining katapusang paghukom. Sukad niining panahona, dili na sila buhian pag-usab hangtod sa hangtod. Minahal nga mga kaigsuunan diha ni Kristo. Ang tahas sa mga daotang espiritu sa pag-ugmad sa tawo mao ang pagpanghilabot sa gingharian sa Dios ug paggiya sa mga anak sa Dios ngadto sa kalaglagan. Og ingon nga adunay strikto nga kahusay sa gingharian sa Dios, ang gingharian sa mga daotang espiritu usab adunay kahusay. Ang ulo sa tanang daotang espiritu mao si Lucifer. Ubos ni Lucifer mao ang mga dragon nga adunay administratibo ug praktikal nga otoridad sa pagpugong sa mga butang sa kangitngit. Ubos sa mga dragon mao ang mga mensahero nga nagsunod sa mga sugo sa mga dragon. Sunod mao si Satanas, nga mao ang kasing-kasing ni Lucifer, ug sa ubos mao ang Yawa, nga mao ang nahulog nga anghel. Ang pipila sa mga sinalikway nga mga anghel naghimo, ingon nga ang mga mensahero sa impyerno sa ubos nga lubnganan. Ang labing ubos nga ranggo sa gingharian sa mga daotang espiritu kay mao ang mga demonyo. Human sa pagtikad sa tao ug sa katapusang paghukom, kining daotang mga espiritu mahulog sa abis. Apan adunay pipila ka mga eksepsyon. Ug akong ipasabot ang bahin niini pagkahuman sa usa ka gamay nga panahon.
Karon unsang matanga sa silot ang madawat sa daotang mga espiritu sa kahiladman? Una, si Lucifer ug ang mga daotang mga espiritu nawad-an sa tanan nilang gahom ug otoridad human sa katapusang paghukom. So wala pa ka na mahitabo, bisan pa ang mga daotang espiritu lakip si Lucifer nagkontrol sa tibuok kalibutan sa kangitngit. Lakip na ang impyerno, apan human sa paghukom sila natanggong sa abis ug wala nay mahimo. Busa, ang impyerno pagalihukon usab pinaagi lamang sa gahom sa Dios. So wala pa kini gikontrola sa mga mensahero ni Lucifer. Apan kini pagalihukon lamang pinaagi sa gahom sa Dios. Ang abis mao ang kinahiladman nga bahin sa impyerno. Sa pinakataas nga punto sa langit mao ang trono sa Dios. Sa susama, sa labing ubos nga punto sa impyerno mao ang abis. Apan wala kini nagpasabot nga ang langit ug impyerno murag mga salug sa usa ka apartment dinhi sa yuta. Gipatinaw nako kini nga paagi aron mas dali nga masabtan. Dili gyud sila ingon ni ana. Kung mas lawom ang dapit sa impyerno, mas taas ang densidad sa unod sama sa kalisang, kahugawan, pagkaalaot ug pagkawalay paglaom. Sa usa ka nobela sa Son Wukong, ang mga nagunang karakter may gugol og gatusan ka tuig sama sa 5 ka gatos ka tuig ubos sa bato. Dili siya makalihok bisan sa usa ka pulgada. Ubos sa dagkong mga pagpitos. Kini nga densidad sa unod mopilit kanila uban sa usa ka dako nga pwersa. Tungod niini, ang daotang mga espiritu sa kahiladman dili makalihok bisan sa usa ka tudlo. Dili gani nila mapiyong ang ilang mga mata. Ang abis kay sama sa prisuhan nga ngitngit ug bugnaw. Ang mga daotang espiritu gikulong sama sa basura nga gilabay sa landfill. Kini ang labing dakong kaula ug silot alang kanila. Ang daotang mga espiritu kaniadto ka espirituhanon nga mga binuhat sa langit. Adunay mahimayaong mga katungdanan. Bisan human sila nalaglag nakatagamtam nila ang pipila ka awtoridad sa kalibutan sa kangitngit. Apan sa katapusan, sila bugos nga napildi sa ilang pakigubat batok sa Dios. Unsa ka masaligon si Lucifer sa dihang mibarog siya batok sa Dios sa sinugdanan. Isip usa ka linalang, milihok siya uban sa dakong kabangi sa tubangan sa magbubuhat nga nahigugma pag-ayo kaniya. Apan sa kadugayan, nawad-an siya sa mga himaya nga iyang natagamtanan sa langit. Ug nawad-an usab siya sa iyang bili isip instrumento sa pagtikad sa tao. Sanglit natapos na ang tanan, ang mga daotang espiritu madaot ngadto sa walay pulos nga mga binuhat ug gilabay. Mahitungod sa mga sinalikway nga mga anghel, sila gisalibay uban sa ilang mga pako ug nga giputol. Kini nagpasabot sa tunglo ug kaulaw ug sila napildi sa gubat ug gibiyaan ingon nga walay bili nga mga binuhat. Ang mga daotang espiritu nga natanggong sa abis murag buhi apan nagpabilin sila sa kahimtang nga sama sa kamatayon. Tungod kay sila espirituhanon nga mga binuhat, dili sila mamatay ni mapalong. Busa, sila buhi apan walay gahom o kusog. Dili sila makalihok bisan sa tumoy sa usa ka tudlo sa ilang kaugalingon. Sama sa usa ka makina nga walay tinubdan sa kuryente ug dili mo andar. Sila gikulong sa nga murag usa ka usik nga munyeka. Sa usa ka paagi mura sila hingpit nga na frozen. Mga igsuon, kung ang kalag sa mga tao mahiadto sa impyerno, sila madugmok, mapaak o masunog, makadawat og laing-laing matang sa silot. Busa nganong ang mga daotang mga espiritu anaa sa abis nga dili sama sa kalag sa mga tao. Aron masabtan ang rason, kinahanglan una natong masabtan nga ang mga daotang espiritu mga instrumento lamang sa pagtikad sa tao. Gibuhat sa Dios ang mga tao ingon nga mga binuhat nga mahimo niyang ipaambit sa gugma. Ang mga tao sama sa mga anak sa Dios, sila adunay kagawasan sa pagpili tali sa maayo ug sa daotan. Igo silang gigugma sa Dios sa iyang bahin, apan naara kanila ang pagpili tali sa pagigugma sa Dios ug sa dili pagigugma kaniya. Apan tungod kay aduna sila niini nga free will, sila adunay tulubagon sa ilang gipili sa panahon sa pagtikad. Kadtong mopili sa daotan kinahanglang magatubang sa kamatayon. Sumala sa balaod nga nag-ingon nga ang bayad sa sala kay mao ang kamatayon. Bisan ang posible nga mga utang mahimong imposible. Mahitungod sa maayong mga magtotoo sa Dios, ilang gihimo bisan ang imposible nga mga butang nga posible. Ang mga butang magpadayon nga dili maayo. Mahitungod sa mga anak sa Dios, ang mga butang mapadayon sa pag-uswag. Ang ilang mga sinugdanan mapainobsanon bisan kung ang mga butang kay dili maayo sila matapos nga mauswagon. Usab sumala sa espirituhanong balaod nga nagdiktar nga atong anihon ang atong gipugas, sila kinahanglan nga magantos sa kasakit sa ubos nga lubnganan, sa linaw nga kalayo o sa linaw nga asupre. Sa laing bahin, ang mga anghel gilalang isip mga espiritu nga nangalagad. Mura silang mga robot nga nagsunod lamang sa mga sugo sa Dios. Gawa sa mga demonyo ang tanang daotang espiritu, mga anghel ug mga kerubin. Busa, ang mga daotang espiritu walay labot sa mga ganti o sa mga silot nga gihatag ingon nga resulta sa pag-ugmad.
Ang mga daotang espiritu mao ay mga instrumento lamang sa pagtikad sa tao. Sama sila sa usa ka makina nga gihimo gigamit ingon usa ka gamitunon alang sa usa ka espesyal nga buluhaton. Busa bisan human sa paghukom, sila dili pantuson o makadawat og silot nga sa init nga kalayo. Sila ilabay sama sa pipila ka basura. Apan syempre, dili nga ang pagsalikway sa ingon niini walay kahulugan. Ang pagsalikway sa kaugalingon usa ka dakong silot alang sa mga daotang espiritu. Karon, ipatinaw ko ang mahitungod sa talagsaon nga mga kaso sa mga daotang espiritu nga dili moadto sa abis. Gisultihan ko ikaw nga kadtong mamatay sa wala pa ang pagkabatan-on, magpabilin sa ubos nga lubnganan ug makadawat sa mga silot didto bisan pagkahuman sa katapusan nga paghukom. Busa, ang mga mensahero sa impyerno nga naghatag og mga silot niini nga mga kalag magpabilin usab sa ubos nga lubnganan. Dili sila moadto sa kahiladman. Apan dili kita makaingon nga kini mas maayo alang kanila. Kaniadto, nalipay sila sa mapintas nga pagsakit sa mga kalag. Nagngisi sila og nalingaw nga nagtan-aw sa mga kalag nga gisakit. Siyempre, dili tungod kay ang mga mensahero sa impyerno adunay pipila ka tawhanong mga pagbati. Ilang gipahayag ang maong mga pagbati tungod kay sila gikontrola ni Lucifer. Kinsa gitugutan sa mga tawhanong kinaya. Apan human sa dakong paghukom, sila dili kontrolahon ni Lucifer. So walay pagbati sa ilang kaugalingong kabubuton, sila nagbalik-balik sa pagbuhat sa ilang mga katungdanan sama sa usa ka makina sa pagtorture. Taliwala sa mga daotang espiritu, ang mga demonyo dili makaadto sa kahiladman. Dili sama sa mga sinalikway nga mga anghel o mga kerubin. Ang mga demonyo dili espirituhanon nga mga binuhat nga gibuhat sa wala pa ang paglalang sa kalibutan. Ang mga demonyo sa sinugdanan maoy mga tao nga hinimo sa abog sa yuta nga ug adunay espiritu kalag ug lawas. Taliwala ni adtong wala maluwas, ang uban kanila mibalik niining kalibutan na ingong mga demonyo ubos sa pipila ka espesyal nga mga kahimtang. Pananglitan, kadtong nagbaligya sa ilang espiritu ngadto kang Satanas, naghikog tungod sa kadautan, naglimod sa Dios ug nagbaligya sa ilang pagtuo, nagpasipala, nagsulti batok og misupak sa balang espiritu, samtang nahibalo sa kamatuoran, mahimong mga demonyo. Ipakulit ang ilang mga ngalan sa templo sa Budista, pagbaligya sa ilang mga kalag, paglimod sa Dios ug pagsalikoy sa pagtuo sa usa ka tawo, ang pagisi sa Biblia, ang pulong sa Dios sa pagdugmok ug pagsunog niini. Kini mao ang hingpit nga dili masabtan. Sa diha nga kini nga mga tawo mamatay, sila giguyod ngadto sa nagulat nga dapit sa ubos nga lubnganan. Taliwala kanila kadtong makatagbo sa mga kahimtang mahimong mga demonyo ug mubalik dinhi sa yuta. Ilabi na ang tanan nga naghikog mahimong mga demonyo. Gawa sa mga espesyal nga kaso sama kang Judas Iscariote. Apan ang ubang mga paghikog murag naghikog sa gawas, apan sa pagkitinuod dili. Pananglitan, ibutang ta ang usa ka general na dakpan sa usa ka sundalo sa kaaway. Ang sundalo nagbutang og espada sa atubangan ni ining general ug giingnan siya nga mamatay nga may dignidad. Sa kini nga kaso, kini nga general nagpatay sa iyang kagalingon dili sa iyang kagalingon nga kabubuton, kundi sa uban. Dili ta makaingon nga paghikog kini. Busa kadtong magpatay silang kaugalingon mo adto una sa nagulat nga lugar sa ubos nga lubnganan ug hukman kini nga naghikog o dili. Ug kadto lamang gipahayag nga naghikog ang mahimong mga demonyo ug nagula dinhi sa yuta. Hangtod nga matapos ang 7 ka tuig nga kasakitan, si Lucifer adunay otoridad sa pagmando sa kalibutan sa kangitngit, lakip ang impyerno. Uban niini nga otoridad, gipili ni Lucifer ang mga kalag nga iyang giisip nga angay ug gigamit sila aron ingon nga mga demonyo. Busa, ang mga demonyo nagtuman sa mga butang sa kangitngit sumala sa mga tinguha ni Lucifer. Pananglitan, ang mga demonyo makaadto sa mga tao nga makatagbo sa mga kondisyon sumala sa espirituhanong balaod, magaut-ut kanila, umudala kanila ngadto sa impyerno. Adunay usa ka espesyal nga rason nga ang mga demonyo mosulay sa pagsulod ngadto sa mga tao samtang sila nagpabilin niini nga yuta. Sakit kaayo nga ania sila sa yuta nga ingon nga mga demonyo. Gibati nilang kaminga og kasakit nga murag nagbarog sila sa hawan nga umahan sa katugnaw ug kusog nga bulog sa yelo sa usa ka umaw nga yuta diin ang bagyo kay balas. Kung ang usa ka tawo mo barog sa maong dapit, mangita siyag dapit aron malikayan ang hangin. Ingon usab ni ana ang mga demonyo. Ang ilang puyanan aron malikayan ang ingon nga sakit nga palibot mao ang sulod sa mga tawo. Mao nga nagpadayon sila sa pagsulay sa paglimbong sa mga tawo ug pagsulod kanila. Sa diha nga ang mga tawo modawat ug modapit sa mga demonyo, sila makasulod kanila. Kung sila dili modapit o modawat kanila, ang mga demonyo dili makasulod. Busa, ila silang gilimbungan o gibalda sila sa ug gipasulti sila sa mga walay pulos ug sa higayon nga makasulod sila sa usa ka tawo, sila naningkamot kutob sa ilang mahimo nga dili na mobalik. Apan human sa dakong paghukom, ang kini nga mga demonyo dili mahulog sa kahiladman kun dili tambong ngadto sa linaw nga supre.
Sa dihang natapos ng 7 ka tuig nga kasakitan dinhi sa yuta ug ang mga daotang espiritu na tanggong sa abis, ang mga demonyo una ang makadawat sa ikatulog ikaupat nga level sa silot sa ubos nga lubnganan. Ug pagkahuman sa katapusan nga paghukom, nahulog sila sa linaw nga asupri. Apan sa pagbasa sa Biblia, basin duna kay pangutana. Sa Lucas kapitulo 8 nakikita si Jesus sa usa ka tawo nga gigamhan sa demonyo. Gisultihan ni Jesus ang mga demonyo sa pagula gikan ni adtong tawhana. Ni adtong panahona, ang mga demonyo mihangyo kang Jesus sa dili nga sila dili suguon sa pag-adto sa abis. Kung tan-awon lang nimo ang bersikulo sa literal, tingali magunahon ka nga ang mga demonyo moadto sa kahiladman. Apan unsa ang hinungdan nga ang mga demonyo nagsulti ni ana dinhi. Kini tungod kay ang mga demonyo gikontrolar ni Lucifer, pinaagi ni Satanas ug sayawa. Ang mga demonyo wala nagsuti alang sa ilang kaugalingon diha sa tubangan ni Jesus. Nagpahayag lang sila sa tinguha sa daotang mga espiritu nga nagkontrola kanila. Ang mga daotang espiritu lakip si Lucifer na hibalo pag-ayo kung unsa ang mahitabo kanila human sa pag-ugmad sa tao. Sa ato pa, nahibalan nila nga mawad-an sila sa tanan nilang gahom ug otoridad nga mabilanggo diha sa kahiladman. Ang kahadlok sa ilang kaugmahon gipahayag pinaagi sa mga ngabil sa mga demonyo. Minahal nga mga kaigsuunan, karon tapuson ko ang serye sa impyerno. Nagtuo ko nga daghan sa imong mga pangutana bahin sa espirituhanon nga gingharian natubag pinaagi sa kini nga mga mensahe sa impyerno. Nagtuo usab ako nga naamguhan nimo pag-ayo nga dili ka kinahanglang moadto sa impyerno. Apan sama sa akong nahisgutan sa unang sesyon, sa daghang bahin sa kalibutan adunay daghan kaayong mga tawo nga gustong mahibalo bahin sa espiritual nga gingharian ug sa sunod nga kinabuhi. Ang uban kanila wala pa makabaton og lig-on nga pagtuo. Ang ilang pagtuo dili gani takos sa kaluwasan. Ug kini nga mga mensahe sa impyerno nagdala niini nga mga tawo nga adunay tinuod nga pagtuo. Kini usa ka tawag sa pagmata alang ni adtong kinsa dagaang sa espiritual. Sa panguna, kini nga ang mga mensahe sa impyerno nagdala sa mainiton nga gugma sa amahan nga Dios nga gusto nga modala sa iyang mga anak sa langit. Kamo mauunta ang maghatod niining mensahe sa gugma ngadto sa daghang nangamatay nga mga kalag. Nagtuo ako nga ang Dios nagandam kanimo ug kanako isip usa ka balaan nga kasunaluhan aron sa pagtuman niini nga katungdanan. Busa, sugod karong adlaw, ako naglaom nga walay naiusa kaninyo nga magapos sa mga sala kun dili mo gula. Ingon nga mga gamhanang mga magbubuhat sa Dios. Giawhag ko kamo sa paggiya sa dili maihap nga mga kalag ngadto sa dalan sa langit uban niining ebanghelyo sa kinabuhi nga sama sa pan sa kinabuhi ug tamis nga ulan. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga musidlak kasama sa adlaw sa bag-ong Jerusalem. Amen.